Kaduha nga rason, dili si Maria all-knowing. Imagine, billions of people around the world magdungan og ampo kang Maria. Lahi-lahi pagid nga problema, napagiga pa salamat, masabtan ka ng tanan ni Maria og dungan, dili kay tao ra man siya. Wala siya special power nga maghibalo sa tanan nga butang at the same time kay dili siya all-knowing like God. Pero ang Dios makabalo gid sa tanan at the same time. Ngon pagana sa Bible sa Psalm 139 verse 4, bisan sa dili pa ako mosulti o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti. Ingon pagid sa 1 John 3:20, God is greater than our feelings and He knows everything. Ang Ginoo kabalo sa tanan, bisan gani isa wala pa ta magsulti, kabalo na siya sa atong hunahuna. He is all-knowing. Busa kung magdungat kita pag-ampo sa Ginoo, makasabot kayo ang Ginoo ug makatabang siya kay kabaluman siya sa tanang solusyon sa atong problema. Pero walay gahom si Maria nga sama niani nga hibalon ang tanan tungod kay dili man siya Dios, dili siya all-knowing. Busa kung mga kitagtabang kaniya, dili siya makatabang, dili siya makadungog. Kay dili man siya Dios nga makabalo sa tanan, isa-isa nga mga problema. Busa kung mag-ampo kita, direct lang sa Dios. Bisan pag magdungan kita tanan, makadungog siya, makasabot siya, makabalo siya sa solusyon. He is all-knowing God.